Welcome to my vlog! Ay mga kalapong no, karon day kay after 1 year and 8 months nga wala mi nakita sa akong uyab kay long distance relationship man mi. 1 year? Yeah! Karon. For the vlog! Say hi to my girlfriend. Uy! Bitaw tagsara mi mag-date kay layo man ilang balay naman sila sa planet Mars. Nga mo kay nami sa Venus. So, nakita mi diri sa Earth kay para mo na yung tagpuan. Nga karon kay nami diri sa tindahan nga unsay tawag ni tindahan dali? Okay, mag-date lagi ko man. May naka-save me kay nag-promo man na ilang tindahan diri. 299 ra mo na bayaran instead of 635 pesos. Diba? Yan na drinks. Then you can just add rice. Ay, pag-English diri sa akong vlog, kay Bisaya niya akong vlog. Oh. Ang imong vlog is English, ako kay Bisaya. Ay pag English diya. So karon nga nagpaabot kami sa mga pizza kay mo na lang magipabot og rice. Kay dili ko mabusog kung walay rice. I need rice. Chef, I need rice. Pangaon sa mi kay as in 1 hour ko nagpaabot ani niya diri sa kuan kay hinay mo lupa din yung UFO gikan sa Mars. Ay pa sa Venus kay paspas kay teleport ra mi. Diretso diri sa Earth. So mga tapos lang namin kumain, tapos, Kiata di ay. wagi, nani sa planet Venus, sa Mars na yun, nani sa Mars? Wala, sir. Wala, sir. First time sa ako diri sa Earth ni. Kanya karon kay, nabalitaan ako sa Venus. Kanang Watsons, bitaw, sikat ang Watsons sa Venus. Sa Mars, sikat na. Dili. Kasi na, dito nga no, sikat kay ng Watsons, uy. Ay, actually, namin sa Kuwandero na, SM. Wala, SM po sa Mars, no? Nanta kay di mo taga dinhi. Sa Mars, mga taga Venus. Ano namong Watsons guys. Parehas may mga ignorante kaya wala na sa mga planeta. There you go Watsons. Actually, amo gipangita pulbos. Kay wala ni pulbos sa Venus, so bitang nag-oily kani mong naong. Or ganang itom kay ko kay way pulbos dito sa Venus. Baby powder. Is your ma baby? Ay, kanina. Kaya na. Kaya na eh. Tanaw sa ta. Ako itanaw. Tanaw ko. Ni. Daghan kasi kita no, pero pulbos rin din na yung gipalit. Mga babae talaga. Mag-usap-usap ang mga nasa unang-una nila. Na sila gusto, mangita pa diglain. Hindi tayo pwede. Asa magiging mong napilian na diha, Bi? Nakita na sa... Saan kaya? Wala ba na sa Mars? Wala na sa Mars? Kapobre sa inyong planeta eh. Garaon kay ko. Pobre yung planet Mars. Meanwhile, Grabe ha. Pagkihapon sa naman. Unsa naman ni siya naman. Uy. Abi na huwag din na kamugawas. Buta ra ko eh. Cute? Hello, ka-cute! Ka-cute sa kuya! Hello, ka-cute! Ayun! Mas cute pa na, oh. Feel ako, mas bet din ako. Mas bete ka. 君の虜になってしまえばきっと Actually guys, every time nga mag-meet me, maglalis mi kung asa mi paingon. Oh, kani bi palitan. Maglalis mi kinsay mo decide asa mi mangaon, kinsay mo decide asa mi dapito mag-date, asa mi lugar magkita. Mo ni siya, mo ni among lalisan every time mag-meet me or mag-date. Nga kita sa duhaan din nagplano siya iyang paliton niya para di na mi maglalis daw sunod. Kinsay mo linya. Asa mo ko ana? Ikaw ni Pink. Pink, Oh, pink ko, kinsay mo linya. Kinsay mo linya sa counter. Bato, pick. Uy, Yes. bato, pick. Uy, ikaw. Ikaw yung linya sa counter. Naunay kasi imong duwa. Linya na dito. Sige. Sige, linya na sa mama. Kaya pildi man ka. Talunan. Nakapalit na dyan ni. Ana siya, naka-decide siya. Ayaw ko nun yung panganlan. Ako si... Jack and Poy? Jack Poy, din. Bati. Eh, bati. Wala lang. Ikaw si Basha. Ako si Tupo. Ganan ka. Meet Basha
and Poy. Poy. Karon magduwa na sad ni. Kinsay magunaon na asami. Bato, pick. Pildi. Uy, pildi na sad ka. Asa man tarang di? Dan ako ko asa ko malipay. Pangison. Ito na ang desisyon sa lahat. Wala ka nang kawala sa akin. Ay, di ata ni tanong-tanong. Oh, ato ko na dito. Sige, tara, ganti ng isang api. There you go, mga kaibigan. Pwede na mo-picture diba? Ay, salamat. Uy! Ako yung una, kaya ako yung nakadaog. Ako yung una picture eh. Imong cellphone may gamita. Pick. Uy, di! Kasi pildi. Oh, sige, gamit tayo mong cellphone niya. Picture ko kuna. Bossy ha. Kasi pildi. Okay. Kasi pildi. Di, taro nga picture ya. Diri ra jud ko nakabawas niya, bay. Salamat aning kasi nagmugna ani ang duaanan ni, no? Kaya nakabawas ni ko sa kong uyab. Sige, kumana imong challenge niya kasi mo kunahan na ako nga sa sunod. Next challenge will be Mangaon bata o ice cream. Ang yes, ikaw, no ako. ang pangutana is mangaon batag ice cream. Mangaon ba daw make ice cream? Sige. Yes si Poy, ay si Basha. No ko. No Poy. si Juan. Okay. So here we go. Bato, pick. Uy! Ano? Pildi ko. Oh, dili jud ta makanog ice cream. Daog man ka. So no. Dali no, kapalit. Hindi siya makabaw sa ako. Salamat sa laruan. Hindi na ako mahirapan magdesisyon. Alright. Shout out din sa mga taga Planet Earth. Kami ang taga Planet Venus and Planet Mars. Shout out sa inyo. Nga wajin mo nakadiscover ng duwa sa mga couples diha. Palit mo ani guys. Palit na mo ano kay para sayo lang yung pagdesisyon. Di mo maglalis. Lagi, sakto gyud. Why lalis mahitabo? Sige na napay sa next question. Ano ta dali? Okay, nako na sa ibang question. Manood ba mi og biniso? Manood ba daw mi og miniso? Yes, gihapon ko. No. Then no ka, sige. 1, 2, 3, go. Bato. Pick. No! No! Again! Wag yan po siya kabasa ko ang miniso. Dead na ka sa amin ngayon. Miniso? Sorry. Babe, miniso mo yun? Nasa doon? Lagi. Nag-sale pag yun. Tanong mo 190. Buti na lang, may savior na ako. Boy, bakit? Bakit? Starbucks. Uy! Yes ka, no? Gepon. Bali na daw. Ako yes. Uy, layo na bayas mo siya, uy. Sige na. Bayas mo siya, uy. Yes ko, no? Napag ka. Para lahi. Basta. Sige, kahit nasad, no, nasad ko. Yes ko. nasad ka. Okay. Sige, ano sa question? Boy and Basha. Kuyan ba siya? Mag-Starbucks ba mi? Mag-Starbucks ba daw, mi? Boy and Basha. Mag-Starbucks ba mi? Yes or no? Bato, pick. Yes! Ay, kasan mo ni siya, uy. Uy, ako mo na ito'y daog unta. Kalingawan yun. Starbucks. Starbucks. No choice, kay daog man siya. So, mag-Starbucks dyan, eh. Oh, pildi na pod ka ha. Pildi ka. Thank you, boy. Daog to, boy. Oo, sige sa wala. Ma'am, try mo order. Madam. Boy, grabe siya, madam ha. Si Poy, ragid ato nag-decide. Poy, thank you, Poy. Meanwhile, Ano si question? Kinsay mo labay. Clean as you go kuno kinsay mo labay. Ang mudaog kuno mi mo labay ha, tanawan ninyo ha. 1 2 3 go. Bato, pick. Uy! Oy, ikaw ang ito. Tikasan. Natin loser, guys. Pagdali, uy. Hi, loser. Wala
Labay sa ha, labay sa pa. Oops. Naong sa pildibi? Hala, uy, kaluoy sa dana. Parang Cansino challenge to ah. Next question ko no. Kinsay mo linya. Ay mga to domig makdo. Dalhan niya food niyang kuya. Yes. Question na pod kay kinsay mo linya dito sa makdo. Sige, sige. Kisa man ni ang mapildi? Oo, Ang mapildi may mo linya. Bato, bato, pit. Ikaw! Kalino ba ano eh? Ay, maglinya si Carlo dari sa makdo. Makdo, taas pa juga yun. Taas kayo linya. Oh my God. Kanang linya na dito kay napildi biya ka lingkod sa ko. Gara ha? Gara. Abusado. Lingkod sa ko guys, siya pildi. Ay, di ay ko sa pildi. Thank you po, daog ta. Alright! Nahuman na nga akong bakasyon dire sa planet Earth. And siya kay mauli na ka og planet Mars. Siya ako kay mauli na ko planet Venus. Thank you sa experience no planet Earth. Thank you so much sa experience and naka-discover mi bagong duwa. Bye daw na si Poy. Bye sad ko na yung Bye, ni Bye, Basha. Basha. Bye V. Bye. See you soon. Uy, social distancing Shout out sa guys. mga bashers dyan. Bye-bye sa inyong lahat. Like, share, and subscribe to Vlog TV. And I hope nag-enjoy mo sa among vlog. Couple vlog, first time ever. Nga, muna mo ang tagpuan ng Planet Earth. Salamat Planet Salamat Earth. Planet Earth. Bye! See you! Love you! Distance doesn't mean. Shout out to Leilyn Amistoso, our very first super chatter and new member sa atong community. Welcome to Oplok World. I hope nag-enjoy ka sa atong vlog. Karon salamat sa imong suporta. God bless you always. Peace.